Sukad pa sa sinugdan, gihatagan sa Dios ang tawo ug matahom nga puloy-anan, yuta nga puno sa kalinaw, pag-atiman ug katuyuan apan tungod sa sala na wala kini. Kini ang sugilanon sa Dios nga matinumanon nga kita, ingon nga mga anak niya, mao ang manununod sa mga saad ug binilanggo sa paglaom nagasalig sa iyang dakong plano nga ibalik ang yutang nawala, gikan sa Eden hangtod sa yutang saad, ug hangtod sa walay katapusang panulundon pinaagi ni Kristo. Gitudlo sa Dios si Adan ug Eva nga magdumala sa tibuok kalibutan. Nagpuyo sila sa halamanan sa Eden ug nag-enjoy sa tanang panalangin sa Dios. Apan sa diyang sila nakasala, gipapahawa sila ug ang pagdominar sa yuta na wala gikan sa tawo. Sa pagpadayon, nagsugod ang plano sa Dios nga paguli sa nawalang yuta pinaagi kang Abraham. Gisaad sa Dios kaniya ug sa iyang kaliwatan ang gamay nga bahin sa yuta, ang Canaan, gikan sa gamay nga sinugdanan. Motubuang panalangin hangtod ang kahibalo-bahin sa Dios, moabot sa tanang katawhan sa kalibutan. Iyang Dios nag-ingon sa imong kaliwatan, akong ihatag kini nga yuta. Sama sa Eden diin nagpuyo si Adan ug si Eva nang nagipapuyo sa Dios, ingon nga libre, ang yutang saad puro usab grasya gikan sa Dios. Ang Israel dili tagiya, sila mga pumuluyo lamang. Ang Diyos mao ang tinuod nga tagiya sa yuta. Siya ang naghatag og ulan, panalipod ug abunda nga ani. Ang ilang pagpuyo nga libre, puusa kini nga pagtuman, kinitanan bahin sa relasyon ug pagtuo. Sa pagtigulang ni Josue, gisugo siya sa Dios nga ipangapod-apod ang yuta. Apil ang mga dapit nga wala pagisakupan, sa dili pa nila maangkon ang maong yuta, kinahanglan pa sila mulihok ug makigubat sa matag nasod, aron kini ilang mabatonan. Ang ilang kadaugan dili tungod sa ilang kusog, kundi tungod sa gahom sa Dios. Parehas nato karon, dili nato makuha ang kaluwasan pinaagi sa atong buhat. Apan ng mga naluwas gitawag nga magkinabuhi nga matinumanon, uban ang pagtuo ug pagpasalamat. Ihatagan usab sila sa Dios ug mga balaod aron mapreserba ang yuta. Sabbath year ag Jubilee. Sa Sabbath year mo ginawa ang yuta. Sa Jubilee, ibalik ang mga yuta sa orihinal nga tagiya aron walay sobra ug kulang. Ug mawala ang pagkadaog-daog sa kabus, kini nagpakita sa tinuod nga tumong sa Ebanghelyo, tanan patas sa grasya sa Dios. Tungod sa ilang pagkamapasalawayon, ang Israel nahimong binihag sa Babylonia. Apan wala sila gibiyaan sa Dios. Gisaad niya nga ibalik sila sa yuta ug maghatag kanila og hari gikan sa kaliwatan ni David. Si Jesus mao ang pagtuman sa tanang saad, pinaagi sa iyang kinabuhi. Kamatayon ug pagkabanhaw, gihatagan kita og tinuod nga panulundon. Diha kaniya ang tanang saad sa Dios mahimong oo ug amen. Tungod ni Jesus, ang yutang nawala sa Eden maangkon pag-usab, walay katapusan. Karon, naglakaw kita uban sa iyang panalangin ug sa umaabot atong tiilan. Motongtong sa tinuod nga yutang saad ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Isip manununod sa mga saad ug binilanggo sa paglaom, nagsalig kita sa Dios nga matinumanon. Gikan sa Eden hangtod kang Kristo ang iyang plano, wala gyud mapakyas. Atong papel mao ang pagsalig, pagtuman ug pagpaabot, kay ang panulundon andam na para sa tanang nagmahal kaniya.